Hello mga kadi, welcome back sa Dins Kitchen Diaries. Karon magluto taog litchi flan. 15 ni siya ka egg, small man gud ni, so 15. Pero kung extra large, pwede ra gid 10. Jumbo. Yani na to pag ko separate kay kung naibaho, dili matakdan ang uban. Nakasuway naman gud ko nga naghimo ko direct lagi ang katapusan mao pay baho, so mo to nasayang lang noon. Unya ato anang butangan og 1 can nga evaporated milk, sunod duha ka condensed milk, any brand pwede gyud na, pero ang akong gigamit ron Daisy kay maamay na ra. After basagin ang mga yolk. Dili siya kanahanglan ma-overmix, kinahanglan lang ni nato nga kuan. Matarong ni nato siya, sagol ka magbuwag-buwag na bati ang resulta. Then butangan na nato siya og 2 teaspoon nga vanilla. After ato na siyang i-strainer. Nakita ninyo nga wala pagay kay nadugmok ang yolk. Pero madugmok ra na siya pag strainer na to. Wala ako gipalabian og ukay kay batik lang ang resulta. Katulon na ako siya gikuan gi strainer. Pero ang makita ninyo kuan ra kaduha kay gikat na ko nya. Nagkamelas na ko daan, wala lang na ako gibidyohan kay busy man gud ko. Actually order man jud ni. Ako na lang gi-grab ang opportunity aron maka-video ko og litchi flan nga pang content. Grab the opportunity ka nga, di ba? Unya mo na niya ato nang gibutang sa lanera. After tabunan og foil. Kung wala gani demo foil no katong tabon sa inyong lanera, pwede ra gid to ninyo maiposto og tela. Unya itutpick taste ninyo para mabaw-an ninyo nga luto na. Inig-insert ninyo sa toothpick. Pagbira ninyo wala gay nabilin pasabot na luto na. Nya mao na ni ang atong litchi flan. Nindot kay tanaw no, lagi mga buslot-buslot. Ingon na ka-perfect. Dili lang tama hangtod sunod higayon, dili lang gihapon sa Dins Kitchen Diaries. Daghang salamat.